Tay, lain man kayo kong lawas, oy. Wala jud ko makasabot, ani ba? Kung mauna, kinahanglan ipatanaw ka na kog doktor. Sure ka, tay, nga maayo kong ipatanaog, doktor? Maayo lagi, mao ipatanaw ta ka dito. Palihog na lang kukuha sa kong picture, tay, be. Unsa man na nimong picture? Ipadaan ako nimo. Ha? Kadto na lang ipakita sa doktor kay imo ra man ka ako ipatanaw. Ay! Kining, sweetheart, ato kaya ka ng pamisahan ng ato ang CR, no? Kay murag, naa may diliing mo nato. Musiga magkalit kong abrihan ni mo ang pultahan. Musiga mo lang? Kay refrigerator ba yan ay mo ihian kung mahubog ka? Ay! Dok, magpatsika punta ko. Unsa may imong sakit? Kuan, Dok, di ma ko makatugog magabi eh. Aw ka na ra di ay? Kasayon, Unsaon man, Dok? di lagi kakatugog magabi eh. O lagi, Dok? Aw matugag ba adlaw? Ay!